DJ Wayne. Nagadlo pag-usap yan, Eme. Yes, good morning sa tanan. Good evening sa tanan. Good evening sa tanan. Welcome na usap sa itong tulamanon. Hugot! Luan! Alright! Okay, Eme. Ice ka ba? Oy! Dili man bayro di bay, apan nga naman di ay. Pamug na magud ko kung naakas akong katubangan. Sir Ronnie, kung mo kong ginganalo guys, kani eraser ka ba? Nga naman yung may M's nga nakasulti man ka nga eraser ko. Kay kung magud bayro ni bay, dili magud ko di magud ko ganan yung mapapas ka sa akong una-una. Kalami yung may M's. Eme. Nasayod ka ba nga gusto ko nga mahimong announcer? Oy, ganan kay ko ana. Pero nga naman po nga gusto kang mahimong announcer bayro ni bay. Kay gusto kong isinggit o akong i-announce sa tibo kalibutan ang dako kong gugma diha kanimo. Hala magkanindot. Bayro ni bay. Ipadakop ti ka. Pada ko ba nimo yung wa mo ko'y sala? Tungod kay imong gikawat ang akong kasing-kasing. Baho ba? Ay. Yes? Wala na? Wala. Orot na? Marot na. Kamagandas! Mao kato ang mga tulamanon nga Hugot! Luan! And thank you so much guys. Please don't forget to subscribe sa mong YouTube channel. Og sa makasapa, daghang salamat sa inyong pagkuminaw og mayong adlaw pag-usab kanatong Tanan! Tanan!